tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa to nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa to nga pagsugod ni nimong buluhaton nato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa tuwing nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusa sa pagduol kanimo aron sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Sa imong pag-atiman o pagtubag, paghatag sa among gihangyog ipangayo kanimo. Wala nimo ihikaw o Dios ang mga butang among gikinahanglan sa imong pag-alagad kanimo. Padayon mo kami nga giatiman. Padayon nimong tudlo kanamo ang mga pamaagi nga magdala kanamo diha sa imong mga sahan. Padayon mo usab kami giligon sa imong mga pulong. Padayon mo kami gidasig sa imuhang mga plano nga angay namong ikinabuhi sa mong pagpuyos kalibutan. Nga diin kami nagulat sa imong mga sahan. Nagulat kami sa imong pagbalik, Ginoong Hesus. Niyan usab kami aron sa pagpamati sa imong mga pulong. Niyan usab kami aron sa pagkaton sa imong mga mensahe, pagdawat sa imong pamaagi o among ipangayo kanimo Amahan. Ngaymo kami iblas sa mga pulong nga dili lang kutob sa among makatunan kundi among kining ma-apply sa matag na panahon. I-bless Lord ang akong mga kaigsunan nga nakaron sa ilang pamilya, nakaron sa ilang trabahoan, nakaron o Dios sa ilahang biyahe. Imo silang proteksyonan, imo silang ubanan, padayon mo silang giyahan, tagaan mo silang kalipay-kalinaw sa pagdumala sa ilang kaugalingon nga tunis ilang Pinoyanan sa mga buluhaton nga ilang imong gipiyal gisalit kanila. Amahan, niya kami aron sa pagkat-on usab sa imong mga mensahe. I-bless Ginoo ang among kinabuhi. Tagay kami kasing-kasing nga madinawaton matinuon sa imong mga pulong. Di na among ma-enjoy ang amo ang paghulat diha kanimo. Ma-enjoy namo ang amo ang pagkinabuhi sa imong mga pulong. Kay butang man nimo diha sa among krona kasing-kasing ang kasiguruhan. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Amo kang alagaran, pasalamatan, daygon, pasidunggan sa among kinabuhi. Kay alang lamang kanimo ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, himayag kadungganan, alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanako nining atong panaguban. Oras sa itong programa mga kaigsunan, lasay 3 sa kabuntagon. Maayong buntag, maayong pagiguban ni Joel Corisima. Matutpag, good morning, Pastor watching from Gango, Sami City. Maayong buntag ni Jilma Ubas. Maayong buntag, Pastor. Salamat sa Dios, makadungog na pod mi sa pulong sa Dios. Salamat sa pagtugi. Maayong buntag ni Sister Gingging Simpron, Sister Arlene Inot, Sister Leticia Mundihar. Maayong buntag, Pastor. Salamat sa Dios, makadungo okay no sa ni mensahe gikan ni Sister Jelma. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, unsaon aron magamit ang akong talento or ang imuhang talento, unsay katuyuan sa Ginoo nga nung gipiyalan taniyag mga talento. Unsaon aron ato magamit ang atoang nadawat nga mga talento? Alang nimo mga kaigsuonan unsa may mga gikinahanglan aron maggamit. Mayong buntag, mayong pagiguban sa mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3.
diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Maayong buntag og ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Og sa pagkakaron mga kaigsuonan, mabuntag motingog ang ato ang FM unya pagka alas 7, alas 8 ato sang iop kay na pumi biyahe rong adlaw. Unya inigbalik nako isa ra pud nato maon ang atong FM. Pero ugma murag na anak ko diri sa ato ang dapit. Og sa pagkakaroon mga kaigsuonan, ang sitwasyon o kahimtang sa atong FM station on off una dayong on atong gion pagkabuntag unya pagkataod-taod ato ra sang paungon kay naglikay punta sa kahimtang sa panahon kay tungulay magmonitor magbantay sa ato ang station, delikado sad ang atong transmitter. Muna nga sa pagkakaroon off and on lang usa ang ato ang FM station. Lamang importante sa atong panag-uban do na kay masabtan. Good morning, good morning. May buntag maayo nga pakiguban sa atong mga kigsunan nga naghatod og mga mensahe. Si Bro MG, maayo nga buntag pastor from Negros Occidental. Asa man kada sa Occidental, Bro MG. Maayo nga buntag ni Nini Daza. Morning pastor, may buntag sa Solidad Eva Busa, maayo nga Pastor Gideon, namati kami karon diri sa Purok 4 Lower Duguan, Butuan City ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag, may pakiguban. Good morning ni Glory Donaire Fortuna. Blessed morning Pastor Gideon og sa tibok pamilya og sa tanang naminaw karon daygon ang Dios. Sister Giting Simpron, good morning. Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo makasugod ko sa paminaw sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsugod sa programang pulong mo kinabuhi ko. Okay, si Bro MG sa San Carlos City. Og sa ato karon nga panaguban mga kaigsuonan, pwede ra gyud ka nga mo hatod og mubo nga mensahe agig tubag sa ato ang pangutana. Alang nimo unsa may gikinahanglan aron magamit nimo ang talento nga gihatag sa Ginoo. Unsa may katuyuhan o plano nganong gibutang o gisaligan kag talento. Mo ni atong tagaan og pagtagad. Unsay angay natong buhaton, unsay gikinahanglan ba para magamit ato ang talento alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguba ni Joel Corisima, dili pagtupok sa buluhaton, dili pag magtapok sa buluhaton sa Ginoo, ug dili mo balibad kun suguon sa leader o pastor. Nindot sad no. Para magamit nato atong talento, dili ta magtapok sa usa ka lugar. Kung ang imuhang hiyas, talento ug uban pa gasa magsasangyaw, unya magtapok rata sa usa ka lugar nga puro magsasangyaw, magsinangyaway mga kaigsuonan ang may tabuana, murag magpalabwanay na lang. Nindot sad no. Ang giingon ni Brother Joel from Gungol City, no, nga matod pa nga dili dapat magtapok sa usa ka lugar kay dili gid maayo sad, no. Salamat kaayo. Unya dili pod kana bitaw matod pa nga dili mo balibad kung suguon. Sige. Nya unsa may mga kasagarang rason nga nung mo balibad? Wa po na ito ang tagaan o pagtagad. Si Ronita Munsan Paday, matod pa, good morning Pastor from Bulacan, Santa Maria. Good morning, ato igsuon nga nanukad sa Santa Maria. Maayong nga buntag, maayong pagiguban ni Jocelyn Oligar. Maayong nga buntag po Pastor, salamat sa Dios sa usa naman kabuntag nga gihatag kanato karon. Salamat sa ihang mga pulong karon nga ato ang paminahon. Amen. Magtapok na Pastor. Sige. Alang sa uban, akong gihangyo, no? Magtapol. Sige. Dili tayo magtapol. Sige, sa kuana sa keypad na, oh. Kanang pag-touch sa screen. Og alang sa uban, no? Pwede ra gyud nga akong giablihan ang higayon og panahon sa inyong pagbisita o pakiguban sa atong mga programa. Ayos sa tinyo hikawi ang atong nga programa, labi na gyud sa atong iskutan karon mahitungod sa pangutana kung unsay gikinahanglan aron magamit nato atong talento. Unsa magyud ang gikinahanglan para magamit nimo ang mga talento?
Kanang talento nga gihisgutan diha sa Mateo 25 mga kaigsuonan, nga dunay tulo ka sulugoon nga gipiyalan sa Ginoo og mga talento. Ang talento diha mga kaigsuonan mao nang imong kinabuhi, kanang ay kusog na ay nakatunan, na abilidad, na kay trabaho, na kay negosyo, na tanang butang nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi, mao na ang gihisgutan sa Ginoo nga talento. Unsaon aron magamit na nimo alang sa kaymayaan sa Dios? Unsa mapoy katuyuan sa Dios nganong gipiyalan tag mga talento nga dili man ta pareho og mga talento. Buti pasabot nay mga butang nga wala nako nga naa nimo, naay mga butang nga naa nako wala sad nimo, wala sa imuhang pamilya, wala sa ubang mga tao, pero naa nimo. Napoy mga butang nga wala nimo pero naa sa imong pamilya, naa sa imong isig ka tao. Nganong inana og unsa may katuyuan mga kaigsuonan sa Ginoo, nganong gipiyalan o gisaligan matag mga talento og unsay giangay o gikinahanglan, unsay gikinahanglan aron magamit nato ang atong tagsa-tagsa ka talento. Nga atong inumduman mga kaigsuonan nga gipiyal ni sa Ginoo para pod sa Ginoo. Mayong nga buntag ni Rias Junard GB. Good morning, Pastor. Maminaw na punta sa pulong sa Dios gikan ni Papstel Manuel. Good morning, good morning. Ang Dios magpanalangin. Muni usas mga makapadasig nga kanabitang hunaon sa ato ang kaugalingon. Bitaw no? Unsa may kanang gikinahanglan aron magamit nato ato ang talento alang sa kahimayaan sa Ginoo. Yatong hinumduman samtang buhi patag do na pay kusog, maunay panahon nga magamit nato atong talento. Kay kung dili nato gamiton, kuhaon po na sa Ginoo. Unang dili nato tugutan nga ato ang ilubong ug atong taguan ang talento. Unsa may kikinahanglan aron magamit nato atong talento. Basahon ako mga tigsunan ang bersikulo diha sa Mateo 25. Basahon ako ni mga tigsunan para makakuha mo mga idea. Mateo 25. Okay. Niya medyo taas man siya. Diretso lang ko diri sa 19 hangtod sa 25. Anak lang ko. Anak ra. Pero kung naa kay time gyud diha, basaha ang maong sugilanon sa sambingay mahitungod sa tulo ka sulugoon, sugod o 14. Kora ning basahon diri 19 para makahatag pug ko ninyo og mga idea kung unsay angay gyud nga gikinahanglan aron magamit nato ang talento. Sige, ato sa ning ipaungon ang atong sound para mahatagan gyud nato tin-aw klaro nga kana bitaw nga pagpadayag ang mga matag mensahe. Mateo kapitulo 25 bersikulo 19. Tapos sa dugay panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntel nga salapi miadto kaniya. Humingon, "Sir, hatagan mo akog 5 ka puntel nga salapi. Og niini nakaginansya akog laing 5 ka puntel nga salapi ni ara ang tanan." Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga re og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntel nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo akog 2 ka puntel nga salapi og niini nakaginansya akog laing 2 ka puntel nga salapi." Ani ang tanan miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga re og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntel nga salapi og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto kayo ka,
Nag-ani ka wala mo itanom o naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi. Sa ilalom sa yuta tanawa sir, ani ang imong salapi. Unya ako naning ditson 26, miingon ang agalon wala hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasaid ka man di ay nga nag-ani ka sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Ngano wala mo man ideposito sa bangko ang ako ang salapi aron mahibalik. Kini kanako nga may tubo ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugon kuha ang iyang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil sa salapi. Kay ang anaay iya ihatagan pagdugang og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayo iya bisan pagani ang diutay nga iyaha kuhaon pa gikan kaniya o kining wala hinungdan nga sulugon ilabay ngadto sa gawas diha sa kangit-ngit dito maghilak siya og magkakot ang iyang ngipon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. So sa akong nabasa na mga kigsunan ang pulong sa Dios nga ato karong paghisgutan diha sa Mateo 25 o niya sugdan lang ninyo pagbasa sa versikulo 14 hangtod sa versikulo diinta ni Hunong. O niya ayaw mo og kanang ayaw lang mo og moingon ko nga ayaw lang mo og pagduha-duha. Kung unsay imuhang gibati diha ay padangat na diri sa ato ang panag-uban. Atong ihalad ang tibuok na kinabuhi aron magamit ang unsa na nato gikan ni Jocelyn. Si Soledad matud pa si Jonas gisugo sa Ginoo pag-adto sa Nineve ug wala siya mosugot og gitambog siya sa dagat. Doon na po'y rason, doon na po'y gipakita dito nga hinungdan nganong wala gamita or wala magpagamit si Jonas sa kabubuton o katuyuan nganong gatagan si Jonas og panahon. Diha sa kinabuhi ni Jonas doon na po tayo makatunan. O kining maong sambingay nga gipakita o gisulat diha sa maong libro sa Mateo kapitulo 25 naapod tayo makuha nga mga pagtulunan dinhi. Usag yun nga mga pagtulunan nga gikinahanglan nato nga makitaan nga sabtan ang hinungdan nganong dili kasagaran magamit sa tao ang iyang talento. Ang talento nga gihisgutan diha kanang panahon, abilidad, katakos, trabaho, negosyo, kinabuhi, tanan. Sa ako nang gikaingon, tanan nga naa sa kinabuhi sa tao, gikan na sa Ginoo. Nganong kasagaran, dili man magamit na sa tao para sa kahimayaan sa Ginoo. Unsa may hinungdan, niya unsa may katuyuan mga kaigsonan nganong kanang gipiyal man na sa Ginoo kanang maong mga talento. Sige. Ato na siyang hisgutan mga igsoon niya. Kanunay na kong gidasig matag usa sa pag-share gyud sa ato nga programa para katong na ay kadasig gyud sa paambit po diri sa atong pakiguban ato pong makaplagan ang ilahang naas ilahang kasing-kasig or naas sa ilang huna-huna. Ayaw ihikaw ang imuhang kanabitang mensahe sa imuhang kasing-kasing. Ayaw ihikaw ipadayag na mga kigsonan kon makahimo ka sa pag-type. Yes, type lang og pila ka mensahe. Mubo nga mensahe importante na akay kanabitang napadayag nimo ang mensahe nga naa sa imong kasing-kasing. Ayaw sa tagui ang mensahe nga naa karon sa imong kasing-kasing. Aron imo sad nga mapaambit ngadto sa imuhang mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa, dili lang sa Facebook Live kundi sa atong mga kaigsuonan sad nga miabli sa ilahang mga radio transistor radio, no? Transistor radio kumbaga. Unya i-bless ka sa Ginoo sa pagbuhat mo niini. Pero alang ni adto niining mga orasaha, alang sa itong mga kaigsuonan nga busy sila tungod kay ang uban nagluto sama sa akong asawa, siya mo ay schedule gyud sa pagluto niya.
kasabot jud mi nga schedule pug ko sa pagkikuyog pakiguban ninyo ni ining mga taknaa. Akong asawa mao'y nagpreparar sa pagluto para sa balon sa among mga anak o pagpangandam pod para pod sa among biyahe. Muna nga hanay og bahin-bahin ang buluhaton diha sa atong pagpuyo sa kalibutan. Si Iwin Mabini, good morning pastor, may buntag. Sister Gingging Simpron, para sa ako pastor, dili nako ihikaw kung unsay gipiyal sa Ginoo. Kanako nga talento para kay mayaan sa Ginoo. Ihalad ko ang tanan sa Ginoo kay siya man ang naghatag ni ini. Ako usab kining ihatag kaniya aron dili masayang ang talento nga gipiyal kanako. Dalaygon ang Dios nga magamit ilabi na sa buluhaton. Salamat kay Sister Gingging. Lamang ang ato ang gituki karon mga igsuon ang hinungdan. Unsa may hinungdan? Nganong dili man magamit sa tao? Unsa may gikinahanglan? Aron pod magamit jud sa tao ang talento nga gisalig gipiyal sa Ginoo. Nya atong hinumduman kay kung dili nato ni gamiton, dunay warning ang Dios. Dunay gipakita ang Dios kung unsay mahitabo sa kinabuhi sa tao nga dili niya magamit alang sa Dios ang naa niya. Ang giingon didto nga kuhaon ni sa Dios. Unya sa dihang kuhaan na siya sa tanan, ang katong mabili niya kanang dadon na sa impierno. Mao na nga kuhaan sa Ginoo ang tawag kalipay, kalinaw, mga butang, unsa pa diha mga kaigsoon na mapatrabaho, mapanegosyo, mahimong alaot gyud ang tao. Unya gawas pa ni ana suguon pa sa Ginoo ang iyang mga anghel, gapuso niya ang ipagapos niya ang tao unya ibutang dito sa gawas. Diin dito magkagot ang iyang mga ngipon. But ipasabot mga kaigsuonan, nagpakita na sa gitawag katapusang kalaglagan. Si Ricky Racasa, morning pastor, ang pinakanindot diha kana bang na ako na ay kusa sa buhat para sa kaymayaan sa Ginoo. Kay mauna ang gipadayag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Okay. Nindot sad kaayo kanang imo gyud kabuton nga magpagamit ka sa Ginoo. Pero mauna ato ang hisgutan karon, alang gyud ni sa kana bitawng mahatagan na to og giya ang atong nahuna sa pagtudlo og pag-atiman sa tanang mga tao, ilabi na gyud sa ato ang Pinoy-anan. Kay kung dili ta makakita sa problema, dili na to malihok dili na to matagaag solusyon ang maong problema kung dili ta kakita sa problema. So unsa may mga kasagaran nga hinungdan nganong ang tao dili magamit niya ang iyang talento o unsa may gikinahanglan aron magamit niya ang iyang talento. Ang pangutana mga kigsunan, ang duha ka pangutana usa ra gyud tubag. Kanang unsay gikinahanglan aron magamit niya ang talento ug unsay hinungdan nganong wala niya magamit ang iyang talento. Sa duha ka pangutana usa ra gyud nay tubag. Mao na nga ato ni nga tagaan og pagtagad. Si Milene Arcala, magpapala ang Dios. Pastor, bakit lagi ko na laba? Pastor, panaginip, laba. Tapos lubog daw ang tubig. Ang laba nga gisgutan diha, kung imo nang tan-awon ang spiritual nga mensahe about paglaba, naghisgot na sa paghinlo, naghisgot na sa pag-examine sa mga binuhatan. Ang giingon dito sa katapusang libro sa Biblia, nga gilabhan nila ang ilang biste. Ang biste nga gisgutan diha atong binuhatan. Ang binuhatan sa tao mauna gyoy biste mo nay atong makita. Unsay imong binuhatan mo nay makita sa mga tao. Mao nay biste spiritually nga pagsabot mga kigsunan or spirituhanong mensahe mahitungod sa biste mao na ang atong mga binuhatan. Espirituhanon nga mensahe mahitungod sa paglaba, mao na ang ato ang paghinlo. Atong susihon o tingkayon ang ato ang mga buhat. Wanay lain nga mensahe ana. Ang
Sister Milin, kung magdamgo ka sige og laba, susiha kon imo bang kaugalingon ang gipasabot ni ini o imo bang pamilya o ang mga kaubanan ba diha sa imong simbahan. Nya pagampo nga matagaan pagyud ka sa Ginoo og mga dugang mensahe, sumpay sa imuhang giingon nga bakit lagi ko naglaba, pastor? Panaginip ng laba daw ko, lubog ng tubig. Ang usa sa akong makita niini, usa ni siya ka ampinganan o bantayanan kayo ang imong damgo. Ang damgo nga naglaba ka diha sa lubog nga tubig, way kapuslanan. But ipasabot ang maong biste o ang imong ibutang lang nato imong kaugalingon. For example lang ha. Ang buot ipasabot ana gilabahan nimo ang biste sa lubog nga tubig. Buot ipasabot nangandoy kag kabag-uhan, nangandoy kag kausaban, pero dili ni matuman sa imong kinabuhi, dili na mahitabo kay ang imuhang gamit nga tubig lubog. But ipasabot ang mensahe nga imong nasunod, ang pulong sa Dios nga imuhang kanabitang gipatalinghugan or simbahan tigumanan nga diin ka diin nimo gidala ang imong kaugalingon, diin gidala ang imong besti like ana lubog nga tubig, dili mensahe gikan sa Dios or either mga pagtulon-an gikan sa tao. Mao nay buti pasabot sa imong damgo. So susiha ang simbahan, ministry nga diin gidala nimo ang imong kaugalingon. Basi di aglubog. Buti pasabot dili di ay mga pagtulunan sa Dios. Susiha og pwede ra gyud nimong paluapan kun nimo og mga pangutana. Pwede ra gyud nimong ipaabot sa akong account Gideon Candelario. Si Edney Obsima, maayo nga buntag pastor, na alang ko'y pangutana ug unsay kalahian sa Bible nga King James. Kay sa uban nga Bible kay naaman gud ko'y plano nga mag-order ko sa Shopee. Salamat daan sa katubagan, pastor. God bless us all. Sige. Ang kalahian sa King James o sa mga libro nga gitranslate sa Bicolano, Cebuano, Ilonggo o Tagalog nga labi na gyud sa mayong balita, ang kalahian mao ni mas gipatin-aw o mas gipagaan ang mga mensahe sa ubang mga libro kaysa King James. Pero naay New King James Version nga mas migaan-gaan siya o kung sayon sang sabton. Mao nay usa sa mga rason nganong kinahanglan i-translate daan or kinahanglan kana bitaw nga magama paglaing mga libro, like example sa mayong balita. Sa maani, mas gipagaan ang mga mensahe, mas gipasayon ang mga mensahe, mas dali siyang sabto nato sa atong panahon karon. Sama sa libro sa Amos nga naay gihingon diha nga sa King James, kung imong lantawon ang old version sa King James, naay gibutang diha nga ingon ang Dios nga o gihatagan ko ang akong katawhan nga mga Israelita, gihatagan sa Dios og kahinlo sa ilang mga tango. Kung imo na siyang basahon ang tibuok istorya, di nimo masabtan gyud kung dili nimo pamalandungan. Muna nga lisod sabton ang ubang mga kanang mga mensahe sa old version sa King James. Laglom siya. Muna nga kinahanglan sang i-translate para masayon o gaan sabton nato nga mga magbabasa. Labi na gyud sa nato nga mga mugbo ta og mga iniskwelahan. Wala ta mag-eskwela og Hebro, wala ta mag-eskwela Grego. Apan bisan kung nag-eskwela ta kay nakaagi man gyud ta sa subject nga Hebro og sa Grego diha sa pag-eskwela nato sa theology. Sako lang gyud nga pagpaniid, mas langan siya tungod kay kinahanglan pa nimong kana bitaw subayon ang istorya o pisa-pisahon gamit ang ubang mga translation sa Biblia.
Mao na nga usa sa mga nagseminar namo kaniadto nganong kinahanglan i-translate og nganong kinahanglan mahimugso og maumol kining maayong balita kay aron mas gaan natong sabton og sayon nato makuha ang gipasabot sa Dios. Pag abot diri sa maayong balita, ang mensahe nga nag-ingon og gitagan sa Dios ang iyang katawhan og kahinlo sa mga tango, ang pag-abot na diri sa maayong balita giingon na didto o gipadad-an sa Dios og kagutom ang iyang mga katawhan. Kay sa unang panahon, mas mahinlo ang ilang tango kung wala sila'y kaunon. So sayon kayo nga sabton diri sa maayong balita. Lamang magbantay ka sa uban nga mga libro, like example in NIV, na ay mga word or mga mensahe nga naa sa King James nga dili na nimo makit-an sa NIV. Nya daghan kay mga rason nganong nawagtang na siya, nganong gikuha na siya. Unya sa amo ang seminar kaniadto kay nisud manggid ko og kanang mga seminar mahitungod sa pagtuki, mahitungod sa Biblia. Daghan silang mga rason nganong manawagtang nganong wala nagisulat dito sa NIV. Pero doon ay mga pagpadayag ang Dios nga moabot ang panahon nga kining Biblia takpan, pero dili na sa literal nga pagatakpan o pagadidan, kundi moabot ang panahon nga dunay mga Bibliang manggawas dili na mensahe o pagtulunan sa Dios ang gisulat niini. Mo nang mintras pa nga insakto ang atong panahon nga mubasa tag Biblia dili nato sayangon. Mo nang akong advice nimo, okay ra gyud kaayo mopalit ka og King James, pero mas kung gusto nimo nga masayon sabton, pwede ra gyud nga mag-order kag maayong balita. Gamita ang lungguwahe o dialect nga dali nimong masabtan. Ana lang ako ang tambag, ang Dios magpanalangin nimo. Si Girling Salvia Pigalan, good morning pastor og sa tanan sunod sa imong programa watching from Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. May buntag ni Sister DT Alsola, may buntag nimo diha sis. Padayon ang Dios magauban og magapanalangin kanimo. Morning pastor, request og biraha. Sige, umurag ang mga request unya lang gyud nako na kung naay mga time. Para nako pastor nganong dili magamit gipialan na kiyas sa talent para sa kahimayaan sa Ginoo. Unang-una, dili siya seryoso sa Ginoo. Naa siya ay pagtuo pero nagduha-duha. Mao dili siya makabuhat sa gibuhat sa Ginoo. Si Jeter gikan ni Freddy Aquino Tanyo. Salamat kayo brother Freddy. Si Jerome Borden, good morning. Og Solidad Eva Bosa. Alang nako ang talento nga gihatag sa Ginoo kanako akong gigamit sa pagsangyaw sa mayong balita. Sa pagsangyaw sa mayong balita. Like example, speaking about sa pagsangyaw sa balita, mao ang paggasto para sa mga krusada, paggasto og pamalit og mga Biblia, dili lang sa pagsulti nimo sa pulong sa Dios. Kay speaking about talento, naghisgot na sa tanang source sa imong kinabuhi. Like example, trabaho, negosyo, pagpamuhi, mga baol, uban pa, mga talento ang gisgutan diha. Si Daniel P. Uga, morning pastor, good morning brother Daniel P. Uga. Walay paghuna-huna sa mga gimbuhaton mahitungod sa pulong sa Ginoo. Emmanuel Chandir Prasa, good morning pastor Gideon og sa tanan nagsunod sa programa. Maayong buntag, maayo pakiguban sa nan nga mo replay ang Dios magpanalangin. Sa ako nang gikaingon, ang duha ka pangutana usa ra gyud ang tubag, pero lain-lain lang ang kanang paggamit sa mensahe. Doon ay paluap nga mensahe si Sister Gingging. Ang akong buhaton pastor aron mapalambo ang akong abilidad kay ako kining hatagan og maayong atensyon. Studihan ang mga butang nga wala pa nakaya o naabot sa akong abilidad aron akong abilidad mas mulambo og mouswag. Salamat kay Sister Gingging Simpro nang imong gikinahanglan kanang giingon ni Apostol Pablo, gimanso ko ang akong kaugalingon. Kinahanglan mansuon yun nato tong kaugalingon. Si Lodgen Gonzaga, good morning pastor. May buntag Sister Lodgen, may buntag sa tanan, matod pa ni Sister Lodgen. So ato ang tagaan pagtagad mga kigsunan ang mensahe mahitungod sa atong diskutan karon unsay mga
gikinahanglan, no? Unsay gikinahanglan. Unsay hinungdan nganong dili magamit sa tao ang iyang talento, unsa may hinungdan o unsa may gikinahanglan aron magamit pod ang sa tao ang talento. Mopokus ko sa usa ka sulugoon nga gihatagaan og usa ka talento. Diha nato makit-an ang hinungdan og unsay gikinahanglan aron mas magamit ang talento. Kay ang giingon niining usa ka sulugoon nga nakadawat og usa ka talento, mga kaigsuonan, kuan naman lang ni kanang kumbaga pangpanabo na lamang ni sa tinuod nga hinungdan. Kanang giingon bitaw niya diha sa Mateo kapitulo 25:24. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntel nga salapi og miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo." Unya nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos ka sa wala mo ipugas. Kani siya, kaning iyang entrada bitaw, pagpanabon na lamang ni sa tinuod nga hinungdan nga nung wala niya gamita ang usa ka talento. Usa pa gyud ka talento, wa pa gyud niya gamita. Kaning iyahang gisulti sa 24, dili gyud ni maoy hinungdan nga iyahan nang gikwintahan ang agalon. Ang hinungdan, mga kaigsunan, nganong wala niya gamita ang iyang talento, nga mao'y posibilidad nganong hangtod karon wala pa kamutikang sa tawag sa Dios. Naa sa 25. Mao ni kasagarang hinungdan o gusto sa Ginoo nga mawagtang ni sa atong kinabuhi. Kining naa sa 25. Niingon siya dinhi sa 25, "Nahadlok ako. Busa, milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi ilalom sa yuta." Nya tanawa, sir. Nia ang imong salapi. Mao gyud nay hinungdan. Kanang kahadlok, mga kaigsunan. Una, nga moingon tang hinungdan, okay. Una, walay pagtuo, walay pagsalig. Pero naay mga panahon nga ang tao mingtuo na, pero mihari ang kahadlok. Mingdawat na ni Jesus Christ, nagpabautismo na. Kasagaran, mga kaigsuonan natong tanan, baptism na ta, water baptism na ta. Butis pasabot, nahitabo na ang gitawag surrender nato sa atong kinabuhi. Naka-decide na ta, naka-desisyon na ta nga, Lord, naaman day ka. Nagkinahanglan man day kog Dios. Nagkinahanglan man day kog kaluwasan. Ato nga time, gisurrender na nimo tanan. Ug mao nay kasagaran nga gipakita usab sa uban pang mga sambingay diha sa Mateo 15. Mateo 15 o Mateo 13. Katong naghisgot si Jesus og klase-klaseng yuta. Nga dunay mga yuta nga dalanon, batuon, ug dunay sagbuton. Mga tao sila nga malipayon nga namati sa pulong sa Dios. Buti pasabot, na-bless sila sa mga mensahe. Daghan nato nga na-bless ta sa mga mensahe, daghang mga panahon ni gayon nga ikaw ug ako na-bless ta pero dili ta pareho og response. Ako prihan ninyo nga na-bless. Nga naay nagwali nako, naay nagtudlo nako. Kamusab nimbati mo nga gipanalanginan mo sa Ginoo. Nablessad mo sa mga mensahe sa Ginoo. Mahinungdan nagpadayon ta sa pagkiguban sa pulong sa Dios. Pero unsa magi kasagaran nganong hangtod karon ang Biblia nagsulti nga kadaghan nga mga tao nga nagtuo pero wala mo padayon, wala mo lahutay. Mas
giuna nila ang mga butang nga dili magdala kanila sa saad sa Dios. Hinuon dunay mga butang, trabaho, negosyo uban pa makapalayo hinuon nila gikan sa plano sa Dios nga pauswagon sila. Mohinungdan ang tao kung imong lantawon kanunay nagbalik-balik ang problema, nagbalik-balik ang kalisod. Ang rason ng hinungdan mga kaigsuonan nga mao'y gikinahanglan nga atong makatunan kining pulong kahadlok. Yes, nagtuo ka, nakadawat na ka ni Jesus Christ. Ang kahadlok mga kaigsuonan timan ini, bantay ini. Ang kahadlok mao ni nagkawat sa oportunidad aron makaalagad tag Dios. Gipugnan ang tao sa kahadlok, gipabagan ang tao sa kahadlok. Ang imong kinabuhi, ang imong hiyas, ang imong abilidad nga wala sa uban, ang imong trabaho, ang imong negosyo uban pa nga naa nato, naa nimo gikanas Ginoo. Gipiyal na sa Ginoo mga kaigsuonan para imong gamiton sa imuhang pag-alagad diin ka gitawag. Nagtuon naman ta Ginoo. Kasagaran nato siguro, pipila lang siguro nato din wala man kumasayod, pero sa ako lang pagpamalandong mas tanan nato dire na bautismuhan na. But ipasabot ni surrender na sa Ginoo. Pero nga nung mas giuna nato ang pamilya, mas giuna nato ang wala man magpasabot kung mga lagad tabiyaan nato pamilya. Pero mas giuna na ato o giuna sa tao ang gitawag nilang oportunidad nga mapa-eskwela nila ang ilang mga anak para iblas sa Ginoo. Dili na sa sala, pero naay mga sitwasyon nga ang atong pamaagi mao na nooy ato ang priority tungod ining pulong kahadlok. Mao na nga usas sa mga hinungdan nga nung daghan kay mga tao nga wala nila magamit ang ilang talento, ang ilang kinabuhi, abilidad, hiyas, salapi, uban pa, diha sa pag-invest sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay naa sila'y kahadlok. Pipilalang ka mga tao nga nagbaligya og baka, kabaw, siguro wala pag yun ni mahitabo. Naman siguro nahitabo mga kaigsuonan, lamang ang Dios ra mo'y nasayod nga dunay nagbaligya gitugyan diha gi-invest diha sa bulaton sa Ginoo diha sa simbahan. Kay sa unang mga panahon, sa panahon sa mga apostoles, kung imong basahon ang libro sa Buhat kapitulo 2, imo nang hutdon pagbasa diha, unya diha sa kapitulo 4 imo po nang hutdon pagbasa diha, naay mga magtutuo diha nga nagbaligya sa ilang balay, nagbaligya sa ilahang mga hayupan, ug ang halin gitugyan nila sa apostoles. Ang pulong panugyan is gisalig. Ang pulong pagsalig mga kigsuonan na ang pagpasalamat mga pagdaig wala na'y pagpakisusi. Kay ang tao nga na'y pagsalig mga kaigsuonan makit-an na sa buhat. Muna nga sa trabaho o negosyo karon kung imong lantawon, daghang kayong mga simbahan nga grabe kalisod ang kahimtang tungod kay wala kayo ni invest. Wala nila gamita ang ilahang talento ug unsay naa nila tungod ining pulong kahadlok. Ang uban dili gani mo mahadlok gani kung pasyoron sa pulong sa Dios. In actual mahadlok yun ang tao. Mauna nga ang nahitabo gigamit nila ang ilahang pamaagi. Gibiyaan nila ang ministry, niundang sila sa ministry, mahadlok mga kaigsuonan, mapakyas, mahadlok ang tao nga
sawayon, mahadlok ang tao nga biayon, bugal-bugalan, mahadlok ang tao nga hukman sa uban. Mao na hinungdan nga daghan nga dili mobuhat sa ministeryo mga kaigsunan kay hadlok sila nga mapalpak, hadlok sila i-judge. Kining pulong kahadlok mao ni nagkawat sa mga oportunidad nga maangkon og masinatian natuunta ang saad sa Dios. Ang saad sa Dios nga i-bless ta. Panalanginan ka, pauswagon ka. Unya kung pauswagon na ta, number 1 gyud nga imong makit-an diha nga pamaagi nga pauswagon ka diha sa plano sa Dios, ang espiriton nga bahin. Pag muuswag ang atong espiriton nga bahin, musunod ra gyud ang tanang mga butang. Pero baliktad ang atong makita sa kadaghanan. Mas giuna ang mga butang, unya pasundon lang nila ang espiriton ng bahin. Dili man na mao. Nga giuna mas gihatagan og pagtagad ang mga butang nga kalibutanon o mga butang sa kalibutan kaysa espirituhanon nga butang. Nya unsa may giingon ni Apostol Pablo, kung imong ihatag, kung atong ihatag ang ato ang hunahuna sa mga butang kalibutanon o mga butang yutanon, mudala ni nato sa kamatayon o kalaglagan. Pero kung ang atong hunahuna ato ning gamiton sa espirituhanong mga butang, magdala ni nato sa kalinaw o kalipay. Maunay nahitabo nganong ang tao dili makalingkawas sa problema, mas mudaghan hinuon ang problema kay giuna ang mga butang. Mas ni-invest sila sa mga butang. Ang nahitabo gikawat or nakawat noon gikanila ang mga oportunidad nga gi-bless unta sila sa Ginoo. Timan ini, bisan unsa nimo ka bright, bisag unsa kataas nimo posisyon, daghan man kag posisyon, maestro negosyante baka, wala nay bili kung wala ang Dios. Like example, na kay posisyon, na kay trabaho, na kay negosyo. Pero, moingon tang na kay negosyo, na kay trabaho, o niya, nag-alagad kas Ginoo. Pero makit-an kas Ginoo, asa ang imuhang kanabitang gipili, or gitagaan nimo og taas nga panahon, ang imo bang pagpangalagad sa Dios, or ang imo bang pagnegosyo? Ang imo bang posisyon? Nakita nas Ginoo. Ang Dios mo'y nasayod, ana. Kung nakita kaniya nga gitagaan ni mong bili, mas gitagaan ni mong panahon ang imuhang posisyon, ang imong trabaho, ang imong company, ang imong negosyo, ang unsa may source nga imuhang gipangkuha ag kwarta, kaysa imuhang kanabitang tahim para ni Lord, useless ang imong sakripisyo. Ngano man, ingon ang Dios, pinagi kang Haring Solomon, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Kinsa may panalanginan. Maunay, giingon dito mga kaigsunan, ang una nga sulugoon ug ang ikaduhang sulugoon nga nakadawat og 5 ka talento nga salapi ug 2 ka talento nga salapi, mingkugi sila. Ang ilahang ang gipakita diha mga kaigsunan, ang ilang kinabuhi, ang tanan nga nanila, mi-invest sila sa trabaho sa Ginoo. Diha nila gi-invest. Unya sa diha nga gi-invest nila, gipakita diha sa sambingay nga istorya ni Ginoong Hesus. Dili lagi kawang, di gyud mahitabong mapakyas kun mo investa diha sa pag-atiman sa panginahanglanon sa buluhaton sa Ginoo. Yeah, speaking about panginahanglanon sa buluhaton sa Ginoo, naghisgot na is not building alone. Dili na, wala na magpakita sa church building lamang,
kundili ang nagdumala sa building. Mao bitaw na niingon si Pablo nga ang nagwali adto sila magkuhaag panginabuhian sa mga giwalihan. Unya ang uban mga tao nagmulo, nagngulngol, nagreklamo. Pero ingon si Apostol Pablo, apan wala nako tagai og kanang wala nako tuguti nga mahimong babag. Nagsangyaw ko. Nagtudlo ko og nagsangyaw ko aron mas ihatod ko nga klaro nga tin-aw ang maayong balita, ang mensahe sa Dios nga mo gikinahanglan sa mga tao. Kay ang gipakita ni Pablo kung sa iyang pagsangyaw, mga kigsunan, iyang kaugalingon maoy iyang gitagag pagtagad di sa kalahutay. Kabantay mo, naay mga magsasangyaw o nag-alaga dili kalahutay tungod kay dili mao ang ilang motibo sa pagsangyaw. Pero kung ang imong motibo nga mahimong gamit ka sa Dios alang sa kabaguhan o kausaban sa tao, bisag unsa nga klase nga pagsulay, mubarog ka. Pero kung naa kay kahadlok, tawaton sa kahadlok ang mga oportunidad nga diin unta ka makabarog, diin unta ka makalahutay, diin unta ka mas gamiton sa Dios. Muna nga ang gikinahanglan aron magamit nato ang mga talento nga gibutang o gipiyal sa Dios atong kinabuhi. Mga kaigsuonan, mao ni kung doon na kay kahadlok sa mga butang sa kalibutan, kung doon na kay kahadlok sa kaugmaon sa imong mga anak, nahadlok ka kung unsay imong ibilin, nahadlok ka unsay legacy nimo, mga igsoon, di ka kapadayon. Ug dili ka makaalagad sa Dios nga diin malipay unta siya. So unsay mga gikinahanglan o praktikal nga buhaton nako Pastor Gideon? Inani ni sa imong pagpatalinghog karon sugdi nga magampo ka sa Ginoo ug pangayoa og ina ang Dios, Lord, kuhaa kining akong kahadlok og ipuli ang pagsalig nga mo'y akong gikinahanglan. Kay ang tao nga naay pagsalig ingon si Isaias 43:31. Isaias 43, ako ra nga tan-ahon. May manggunang masiguro gyud nako, no? 43:31. Dili. Aritas 40:31. Mas maayo gyud nga akong check-upon. Isaias 40:31. Apan kadtong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila. Managan sila nga dili kapuyan, manglakaw nga dili maluya. Maunay atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, pakigsulti ang Dios human ani. Pwede po makigsulti ka niya while naminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kay that is conviction ni siya nga kinahanglan natong kana bitawng tagaan og pagtagad. Iampo karon sa Ginoo ug magampo ko sa Ginoo para ninyo. Nga kanang kahadlok sa imuhang mga anak, kahadlok sa imuhang kahimtang, kahadlok sa imong trabaho, company, mawagtangan kag trabaho, mawagtangan kag pagkaon. Mao man ay mingkawat sa mga oportunidad nga iblis na unta ka sa Ginoo. Niundang ka sa imuhang pagsunod kang Kristo. Mas gipili nimo ang imong trabaho. So iampo na nga kuhaon sa Ginoong kahadlok o niya pulihag pagsalig. Ang may tabuan na kay negosyo, na kay trabaho, sulayan ka sa Ginoo kung naa ba kay pagsalig. Usa sa mga pagsulay, dasigon ka sa Ginoo o hatdan kag mga mensahe ug ingnon ka sa Ginoo, ihala na sa Ginoo.
Pero kung nagyapon ang imong kahadlok, di ka kahimo ana. Dili gyapon ka kahimo sa pag-invest sa butang nga gipiyal sa Dios sa imong ginabuhi. Giampo ka nga makasud kag trabaho, giampo ka nga makapasar ka sa imong exam, giampo ka og nagpaampo ta para i-bless ta sa Ginoo. Para damortang mo invest sa trabaho sa Ginoo, para damortang i-bless niya. Tanawa ra ko ng perminong sulugoon nga nakadawat og 5 ka talento nga salapi. Iyang gi-invest. Iyang gigamit. Unya mibalik niya og laing 5 times 2. Unya kung imong lantawon ang kasing-kasing nga nakahimo niini, dunay giingon nga mo invest og 30%, mo invest og 60%, mo invest usab mo ani og 30%, 60%, ang uban mo anig 100%. Munang ang uban mga kigsunan, like sa uban nga mga mega church nga mga pastor, sila miingon nga dili 10% ang ako ang gi-invest. Ang ako ang gi-uli, ang ako ang hatod sa para sa Ginoo. Miingon ang ubang mga pastor, dili 20 kundi dili 30. Buti pasabot, sobrang-sobra na ang mga panalangin nga gipiyal sa Ginoo sa ilang ginabuhi. Mao na nga monay minsay diin ko gidala sa Ginoo. Nya damortang mo invest sa pamaagi sa Ginoo, kay kung imong lantawon kabantay mo nga daghan kayo mga mo taniyag nimo investment, mga usay tawag ana, mo ingon ay kup-kuop nya mo put up kag kwarta, like example sa money maker man siguro to, kapa nga dagang kayo mo invest unya makakwarta. Pero kanang may rato sa mga nauna, luoy kayo katong tuas pinakatumoy. Kay wala naman to'y makuha nga mga sakop ang mga membro kung mahurturot na membro sa kapak. Nya bantayanan kayo ron kay naa na po'y mga bag-ong nito nga. Niya mga pamaagi na sa tao. Ang pamaagi sa Dios pertirag yung sayona og perting klaroha. Pero kung mahadlok ta, natay kahadlok, mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili gyud ka dili nimo maggamit ang unsa may talento nga nimo. Mapatrabaho ba na, mapanegosyo ba na, dili na nimo magamit. Ang resulta kung dili nimo na magamit, lack ka sa blessing. Ang rason o hinungdan nga nung wala nimo magamit, kining pulong kahadlok. Sumunang iampo, Lord, kuhaaning kahadlok unya pulihi og pagsalig. And then sulayan kas Ginoo kung naan na bagoy kay pagsalig. Pero kung magpabilin ang kahadlok, ang challenge sa Dios sa imong kinabuhi di gyud na matuman. Para pag-train sa imong kaugalingon nga mawagtang ang kahadlok, una, sugdi pagbuhat bisag gamay. Gamay nga lakang, gamay nga desisyon, gamay nga tikang, simple lang. Desisyon kag gamay karon para ni Lord. Lord, para imo ni. Sugdi. Ayaw itandi ni bisan kinsa kay maluyar sad ka. Ayaw pud pag-apas og mga butang kay rong motibo ang imuhang tuyo nganong ni-invest ka. Mibuhat ka ani tungod kay misalig ka ni Lord. Dili og dili lagi kapakyason. Kay ang saad og rason nganong miani si Jesus para mahawas tas kalisod. Para malikay ta sa kanang kawat. Kay mianhi si Satanas aron pagkawat, paguba, paglaglag. Dili lang sa tong kaugalingon kundi dili sa mga oportunidad. Mao na nga
nganong gihatagan tag mga mensahe sa Dios kaniadto kagahapon karon og saunahan nga gidasig ta sa pag-invest mga kaigsunan. Unya naa kay kahadlok timan di gihapon kakabuhat yana. So ang ako ang nakita nga mga pamaagi nga gikinahanglan nimong sugdan, sugdi bisan sa gamay lang. Unya padayon sa pagpaduol sa Ginoo. Unya mao ni siya. Ayaw paghulat nga moingon kang ready na ko Lord. Undangan na nako ang tanan. Kay basi og makalitan ka, di na nimo kaya sa imuhang pagbati. Ayaw hulata nga moingon kang ready na ko, magsugod na ko dayon. No. Sugdi sa hinay-hinay. Hinay-hinay lang. Sugdi sa ginagmay. Ayaw pakaliti ang imong kaugalingon. Para mas kana bitang mahimay nimo ang kanang mga pamaagi sa Ginoo. Kay ang pamaagi sa Ginoo sultihan di ka. Di lagi ka niya pakyaso. Salig lang gud. Salig lang. Ayaw saligi ang kusog, abilidad, pamaagi sa tao. Kay may tabuan na wala kay kanang pagtahod sa Dios. Og ang resulta na ang kay Dios. Mao na nga iampo karon pag-ampo nga kuhaon sa Ginoo kanang kahadlok unya pulihan nagpagsalig. Ang mga talento ug mga hiyas tanan nga niya nato trabaho, negosyo guban pa naay katuyuan ang Dios nganong iya ning gipiyal kanato. Ang katuyuan mga kaigsunan mao ni una nga kinahanglan nimong dawaton. Ang katuyuan nganong gipiyalan kag trabaho, negosyo, gipalambo, gipauswag ka, mas kwartahan ka kay kaniadto, mas haruhay ka kay kaniadto karon, or mas mura og niapiki ang imong kwarta pero mas nigan ang imong kaugalingon karon. Daghan mga pamaagi diha kagisulayan. Nay katuyuan nga nung gipiyal o gisalig sa Ginoo kanang tanan. Una, aron sulayan ka kung muunong bagyod ka niya. Nakatunan ba nimo ang pagkamaunongon? Diha sa Mateo 25 versikulo 21. Ingon din mga kaigsunan nga miingon ang iyang agalon maayo buutan ka ug matinumanon nga sulugoon kay kasaligan ka man sa diutay piyalan ko ikaw sa daghan dali nga ri ug ambit sa akong kalipay. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang talento usa kini ka simbolo sa tanan nga gihatag sa Ginoo sa tao. Sa ako nang gikaingon mapaabilidad, panahon, adlaw, oras, posisyon, oportunidad. Mga kaigsuonan. Una mga igsuon nga kini gisalig sa Ginoo para sulayan ta kung kasaligan bata bisan sa gagmay butang. Gisalig ni sa Ginoo para mas mulambo ka diha sa buluhaton para sa Ginoo. Kuyog sa mga tao. Maunay rason nga nung piyalan kag trabaho, negosyo para mas mulambo ta ka diha sa tawag sa Dios. Kay damor kang mulambo, damor kang pauswagon, damor kang gamito ni Lord. Unya practically nga mensahe mo ni nganong gipiyalan ta aron mas mutubo ang atong espirituhanon nga pagtikang ug mas daghan ang ato ang matigom nga bahandi sa gingharian sa Dios. Inig atubang na nato niya dili lang kay ang Dios excited nga makita ka, lakip ka ug kita excited nga makita ug mamatato siya. Kay nganuman nasayod man ta nga atong kinabuhi, naggamit nato sa eksaktong pamaagi nga nag-investa
og reward. Ganti nga wala na'y katapusan ni wala na'y makakuha niini. So unsay mga gikinahanglan mga igsuon nga para mawagtang pagyud ang kahadlok sa pag-invest diha sa buluhaton sa Ginoo o sa panginahanglanon diha sa trabaho sa Ginoo. Sa dihang muampo ka, number 1 is nag-ampo man ka nga mga mawagtang ang kahadlok, pulihan og pagsalig. Ibutang sa imong nahuna o ibutang sa imong kasing-kasing para mas matrain nimo ang imong kaugalingon. Matud pa ni Apostol Pablo, mabansay, mamanso nimo ang imong kaugalingon. Una, ilha nga ang tanan nga naa nimo sa imong kinabuhi, sa imong Pinoy-anan, sa imong salapi, o sa imong pitaka, sa imong bulsa, sa imong bangko, ilha, dili na imuha. Timan ni, kung mauni ang imong pag-ila, iblis kas anas Ginoo. Ilahon gyud nato nga kanang tanan, dili ni atoa sa Ginoo ni tanan. Si David maingon siya nga ang tanan nga naa namo gikan kanimo ug igo lamang kaming nag-uli sa mga butang nga imo lamang usab. Ang atong kinabuhi gikan sa Dios, para sa Dios. Ang kusog sa lapi nganong mahadlok man ta nga mo invest nga iya man ni sa Ginoo. Ang problema lang sa tao mga kigsunan mao ni daghan kayo mutudlo ani pero wala buhata. Ang nahitabo naglisod ra gyapon bisan kun napay trabaho. Mao na nga usa ka na kabati nga kinaiya kahimtang sa tao nga magpakita sa tao nga dos mga tao nga nagwali, nagtudlo apan siya mismo wala magkinabuhi. Ang resulta lisod ra gyapon. Mo na miingon ko nga sa kaniadto nag-ampo ko, Lord, asa man ako hatag ang akong ikanapo. Daghan kaayong mga pastor nga nanginahanglan niini. Pero gitudloan ko ni Lord. Kaya naamang ko'y pangutana sa Ginoo nga, Lord, nganong ako mag-ihatag aning usa ka pastor nga milyonaryo naman ni? Dako naman kayo ang iyang simbahan. Tulo naman ni ka andana ang iyang simbahan. O niya, tungod sa kadaghan, gitagaan pagkugani niyag sakyanan. Niya sa panahon, gitagaan ko niyag sakyanan, ni hatag pagyud siya o kwarta. Gigamit po sa Ginoo. Grabe, bitaw ka nang naasay testimony, grabe. Paghatag og sakyanan. Ako nang itestimony karon apa may oras. Giingnan ko sa Ginoo nga kana bitaw ang tao nga gipauswag karon tungod kay nalipay ang Dios sa iyang kinabuhi kaniadto. Damor nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi karon, sa unahan damor kaniyang puswagon. Unya ang tao nga nag-uswag, namunga og 30, namunga og tag 60, namunga og tag 100, nagpakita na siya nga maayong yuta. Asa man ka mo invest? Sa yuta nga dalanon, sa yuta nga batuon, o sa yuta nga sagbuton? Nagpasalamat ko sa Ginoo nga iya kong gitudluan. Kinahanglan nga mo invest ko sa yuta nga tabunok. But ipasabot, namunga. Namungag 30, namungag 60, namunga og 100. Dito na ko na saksihan nganong dunay inana nga kahimtang sa mga tao. Sa dihang gidala nako sa gitawag usa ka paglid o pagdumala nako sa house of prayer
sa kinatibuk ang organisasyon sa Pilipinas. Gitrain ko sa Ginoo og dito ko na nadiskubrihan nganong dunay mga inanang kahimtang tungod kay inana sa ang ilang kasing-kasing sa pagtuo nila sa Ginoo. Mao na nga ako ang nakatunan nga gusto sa Ginoo nga imuhaning makatunan. Sugdi sa gamay. Nagtrabaho ko og taxi. Nag-drive og taxi. Sultihan ta mo ang taxi atong panahon na dako kay mig income. Nakapalit kog motor. Nakapalit kog mga hayupan. Og ang hayupan mao nang pag-repair namo sa sakyanan. Hayupan mao ni ang balay sad. Kaning balay nga ako ang gikuan usapon is hayupan. Duha ka dagkong baka akong nabaligyan ni. Ulitaw pa ko, nag-invest na ko og mga hayupan. Munang sincero ko nga mutudlos mga ulitaw. Kung ulitaw ka nga wa ka kana bitawng wala kay savings. Okay, dili invest, savings. Wala kay savings. Imong gitagaag kalisod ang imong kaugalingon. Unya, nganong giampingan sa Dios ang akong savings? Kay wala na ko ihikaw, ni wala ko'y kahadlok nga ihalad na ko ang iya sa Dios. Mingtanom ko sa yuta nga tabunok. Munang, speaking about investment, ila-ilaha ang yuta, but ipasabot ila-ilaha ang kasing-kasing sa pastor. Kung dili ba na siya bisyoso, wala ba na magkibit-kabit, wala ba na maglibin-libin, o kaha ang mga sakop nga iyahang. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, kung inana ang nahitabo, niya mo invest ka, nahimo kang kaabin, nahimo kang kabahin, pati imuhang paningkamot himo na siyang kawang. Mauna nga kinahanglan tag kaalam, ug walay laing kaalam nga gikinahanglan nato, asa nato kuhaw ng kaalam sa Biblia. Ngano man ang Biblia walay makalabaw ni makatupong ana. Mao na nga sugod ko ato sa pagbugas. Una, dako kay kog income sa akong taxi. Pero giingnan ko ni Lord nga gipili ka para magdumala og house of prayer. Pag dumala na ko og house of prayer, kadlawon pa lang ubiyahin ako. Labi na kong magsugod na ang beer. Dayong muuli ko alas 11 gabi. Yes na ako'y allowance para pagkausong pamilya, para sa panggasolina. Pero kung sweldo ra gyud ang ako ang una-unaon, dili igo ang ako ang allowance. Kay ngano man sayo ko nga niuli, sayo ko ng biya. Hapit tong ang gabi ko mo ba pauli. Ang nahitabo mga kaigsunan, mo biya ko sa akong pinayanan, tulog pa akong mga anak. Mo pauli, mo abot ko sa akong pinayanan, tulog na pud akong mga anak. Biyaan akong tulog pa, mo abot sad kong tulog pa akong anak. Tungod sa ministry, nga diin ko gitrain sa Ginoo. Unya, nganong ako tong ni-response ko ato tungod kay gikuha sa Ginoo akong kahadlok nga wala ko income, paano na ang ako ang mga anak, paano na ang akong pamilya. Wala kong mubati kahadlok ana. Gibiyaan ako akong panaksi, gibiyaan ako ang akong income sa taxi, mingsulod kog house of prayer para maatiman ako ang mga tao. Yan isuod kog love radio nga wa ko mga apply. Kusa nga pamaagi sa Ginoo nga iya kong dala. Nagdala ko sa love radio mga gigsunan sulod sa 5 ka tuig. Sa programa nga diin gikan pagbalaan kamo kay ko balaan man hangtod nga nahimong ang pulong mo kinabuhi ko. Unya usa ka ang akong trabaho dito sa house of prayer pag entertain og mga tao ug labaw sa tanan pagkuliktag mga problema sa 82 ka mga probinsya sa tibok Pilipinas og sa mga problema sa gawas sa Pilipinas. Amo nang dadon sa mga pag-ampo, dito na ko na-encounter ang nagkalilain nga mga propeta.
Unya mo nay nakasinati ko og mga kinaiya bisan unsa na lang kinaiya. Pero ang nako nakatunan mao ni ang pagpaubos ug ang pagpailom. Usa ka higayon mga kaigsunan, nag-angkanta ko. O ako naman gininggi testimony kon unsay mga pamaagi nga naabot ang sakyanan. Nya daghan na pod nga mga kana bitang panahon nga naay mga taong gigamit ang Ginoo nga moingon ko nga naaramon ko'y sakyanan. Dili na ko kinahanglan pang hatagan og sakyanan. Apan naagi tawo moingon dawata pastor. Dawata og ayaw balibari. Malipayon siyang naghatag. Munang naanapoy laing sakyanan. Unya gamit kayo sa ministry. Gamit kayo sa panginhanglanon sa pagtukod og simbahan. Mao na nga kun unsay gihatag kabalo ko nga sa unahan dunay buluhaton nga giandaman niini. Like example, gitagaan ko kwarta. Mao nang natukod ang church sa Tarcom. Gitagaan na po kog kwarta. Natukod na po ng FM station sa Tanhay. Nga akong gisalig sa akong igsuon. Gitagaan na po kog kwarta, naa na po FM station diri sa atong lugar. Usay katuyuan para masangyaw ang pulong sa Dios. Para mapalapad ang pulong sa Ginoo. Sa akong pagbuhat sa tanan, wala usab hikawi ang akong kinabuhig, akong pamilya sa among gikinahanglan. Gitaagaan mig Pinoyanan, gitagaan mig pagkaon, wala mi pasagdihi sa mga bisti. Dunay mga taong gigamit sa Ginoo nga muhilak lang ko nga dili ko kailaw, ako kakita, video call o tawag lang, magpadalag mga t-shirt, magpadala. Muingon ko nga grabe ka-perfect ang mensahe sa Dios. Unahara ang Dios. Paharia siya sa imong kasing-kasing ug ayaw kahadlok sa mga butang sa kalibutan. Ug seryosoha ang pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Unsay giingon niya? Tanang butang idugang lang niya ninyo. Pero ang problema mao ni igo ranis memorize sa pipila ka mga tao. Ug ayaw sugot nga usa ka nga igo ra kang nag-memorize ana. Usa ka nga igo ra kang mi-share ana pero wala nimo buhata. Ang tao nga nagkinabuhi nga giharian sa Dios wala nay bisyo. Gawas lamang sa pagbasa ug pagkinabuhi sa Biblia. Mga igsuon, walay tawag sa Dios nga dili na suportahan. Timan ini. Pag gitawag ka sa Dios, never ka niyang pasagdahan. Pero kung gitawag ka, apan mas nahadlok ka sa mga butang, ang mahitabuan na, kuhaon na gikan nimo. Mao nang naay mga tao nga kaniadto perting dasiga, karon perting ng luyaha, nya puro na lang negatibo. Ug bati na kayo ang gipamulong kung makadungog ng gwali, labi nagmaigo sila. Ug ayaw sugot kung ikaw na. Kay wala kay maayong padulngan ana, gawas lamang sa kalaglagan. Mao na nga gidala ka diri sa itong programa para makahimay-himay bitaw ka, makapamalandong bitaw ka, kana bitawng matagaan nimog mga pangutana imong kaugalingon nga imuha ng matagaag tubag, mapangitaan nimog tubag sa Biblia. Nganong hangtod karon lisod ka? Nganong hangtod karon bati ang imong mga panghuna-huna? Wala nimo pun-a ang imong nahuna sa mga mensahe sa Dios. Wala nimo pun-a ang imong nahuna sa mga mensahe nga mao'y makaayo sa imong kaugalingon. Tanawa ra guning hunahuna aning tao nga wala mo invest sa buluhaton sa Ginoo. Ang iyang ginahuna tanawa, grabe nga pagpangwinta. Sir, nasayod ko nga istrikto kay ka. Nag-ani ka sa wala mo itanom, naghipos ka sa wala mo ipugas. Ay mga tao na ay Ginoo,
nagpabotismo na, pero ang una-una maingon nga, nadato raman na si kanapo. Wala sila masayod sa ilang gisulti. Wala nila diskubre nga nung gipanalanginan ng mga tawanan. Og ayaw sugot nga usaka, kay wala kay laing paingnan, gawas lamang sa kamatayon. Pero kung makalingkawas ka ana, ang pamaagi mo ni, puna ang imunahon kasing-kasing sa mga pulong sa Dios. Hatagi og taas, importante, bili ang pagbasag Biblia. Ug buhata ay kinabuhi. Sa walay pagkikumpara sa uban, iblas ka. Dili pa ulahi ang tanan. Samtang doon na pa kay gininhawa, muna gingong may pag-asa. Munang ayaw kahadlok, ayaw pagduha-duha sa pag-invest sa buluhaton sa Ginoo. Ang buluhaton sa Ginoo wala na sami. Ang buluhaton sa Ginoo perfect na. Ang buluhaton sa Ginoo mga tigsunan, hingpit balaan matarong kay hustisya ang Dios. Buti pasabot, ila-ilaha ang mga organisasyon, ila-ilaha ang mga simbahan, ila-ilaha ang mga pastor, ila-ilaha ang mga nagwawali. Tinuod ba na sila nga nagkidabuhi sa ilang giwali? Para masayod ka, tun-i ang mga lagda sa kinabuhi sa mga magwawali. Dapat usaray asawa, usaray bana. Dapat ang asawa matinahuron, ang bana matinahuron sa iyang pagkabana. Dapat ang mga anak disiplinado. Dili kay usa ka magwawali, wala pa kay tarong asawa, wala pa kay tarong bana. Nakaangin ka o gipakaulawan nimo ang ngalan sa Ginoo. Usa ka magwawali, unya walay tarong ang imuhang pagdumala sa imong pamilya. Asa man ka nahisama ana sa mga balaan nga mga katawan sa Dios? Dili. Labaw pa ka kadautan sa mga dili magtotoo. Munang taronga ang imong pamilya. Tarunga. Challenge na sa imong kinabuhi. Tarunga pagdumala imong pamilya. Ayaw na pakiglalis nga maayo ka kaysa uban. Unaha, pag-atiman imong kaugalingon imong pamilya. Ug ayaw kahadlok sa tawag sa Dios. Ug aron mawagtang ang kahadlok, pangayo sa Ginoo. Lord, kuha ang kahadlok. Ug pulihi ug pagsalig nga mo'y akong gikanahanglan. Sa akong pag-alagad kanimo. Suon sultihan ti ka, iblas ug iblas ka sa Ginoo sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Salig lang kay ang Dios dili mo pakyas sa iyang mga saad. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Nagpasalamat kami nga imo kaming gisuginlan o gitudluan sa mga hinungdan nganong hangtod karon daghan pang mga tao nga dili seryoso sa pagpangalagad, dili seryoso sa pagkinabuhi o pagbuhat sa imong mga pamaagi. Amahan, tungod na kay doon na sila'y kahadlok sa mga butang. Tungod na kay doon na sila'y kahadlok sa kaugmaon silang mga anak. Amahan Dios sa makagagahom, i-bless Lord ang akong mga kigsunan, imo silang pasayloon, imo silang tabangan. Pulihi ang ilang kahadlok ug tinuod nga pagsalig sa imo mga pulog pamaagi. Ako silang itugyan, isalig ka nimo. Amahan, salamat nga wala nimo sila hikawi sa imong mga sahad. Wala nimo ihikaw ang imong mga sahad kanamo nga nagtuo kanimo ni ining mga ong-kapanahonan. Padayon mo kaming giblas, dili lamang sa mga butang material, kundi sa imong mga pulong, labi na espirituhanong bahin. Salamat Lord sa imong pagtagbo, pag-atiman sa tanang gikinahanglan sa imong katawhan, bisan pa man sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, imo silang liblas, imo silang gilipay, imo silang itagag kalinaw, katagbawan, pakigdait. I declare nga ang matag-usa namo ka kinabuhi mulampos ug magmadaogon hangtod nga ikaw mo balik. Among isalig diha kanimo among kinabuhi.
amo itugyan ang tanan. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat, himayag kadungganan, alang lamang kanimo. In Jesus' name, amen o amen. Dalaygon ang Dios nga padahin nagpanalangin kanato, naguban o nagatiman. Kining igsoon, Pastor Gideon mo ingon na sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Alang sa tanang mga listeners sa FM Station 11.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Temporaryo usa natong i-off, niinungtak na ang atong FM, mubalik lang kini pagtingog unyang gabi sa atong nga programa. Nasa Milakaw, biyahe unya kinahanglan sa namo ning tagaan og pagtagan. Nya mubalik ra pagtingog atong FM station unyang gabi. Masiugma, murag tuloy-tuloy na ang atong pagpatingog sa atong FM station. Kung naamoy mga pangutana, naamoy mga dugang mga diskusyon, palihog, i-text na sa akong number 0932-6384134. 0932-6384134 o kaha-chat sa akong FB account, Gideon Candelario. Dalaygon ng Dios, magpanalangin ka natong tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko